sad sir. Unsay kasulti mo atong sa ka babae nga si Ma'am Chu nga niadto mo radyo kagabi direklamo kay matud pa iya kuno igsuon gitaguan unya murag naapil mo to imong pangan. Actually sir, nakadungog yung gipasahan dito sa mga interview dito niya. So kuha gyud tanan halos ang iyang gipang istorya diri sa Bumburadyo kay unfair ba nga siya pa'y nagpabumbo kadaghan na gini siya sir naa gini si problema. Kay kani di ako naasa nga tubangan ron ang kompleto yung mga detalye niya. Akong isugod sa sinudanan sir kana gyud si Annabel. Ang iya haigsuon nga si Roger Tio gihatod na diri sa barangay. Gisakay na taxi nya pagsakay og taxi nihunong diha sa ilahang giabangan unya gisakay nag wheelchair gihatod diri sa barangay nakita gyud nato CCTV karon ako nakita nga ngano man nga iya mambiyaan diri ang igsuon nga naamka ni siyang kustodiya. So ako na nang na-question una no. Then na to hitabo na nga gipasagdaan niya diri. Kami na mo pakaon, kami na mo limpyo na net, hugas ng iyang hugaw sa iyang kuan, iyang suon. Unya karon nikalit lang og kuan diri ni ani sa ato ang opisina diri gid mismo nga nang haras na sigid namo ba ingon nga istorya ko niya, ma'am, istorya ta ma'am kay unsay angay na tumbuhaton ani kay gako mo swerte jud kay mo tabang gyud tao. Diha na jud ko na lain kay diri nangisog naman siya diri nga ako siyang giingnan nga si Ma'am Chu. Nangisog na siya diri, ayaw naman siya ma'am sa may atong buhaton ani. Ato lang anon kay dili mo ni pwede na to ibutang yun na diri nga. Mo ni mo ni facility diri ato ang barangay. Kay tandod office biya na niya hamper amo ang trabaho diri sa barangay niya usasad inig panimaho health center gunang nasa ubos biyaan niya igsoon biyaan niya ari palibang sa barangay biyaan niya sa barangay kay di naman ka palibang gyud og kanang adto og CR so mismo siyang gugalingon ritson lang sa pabuhagay siyang kasayang purol so ang amo gyud na nakuanan kay kini maluoy man gyud tawo so among gitagad jud og saktong pagtagad pahala na siya og mubalik siya o dili. So amo naghimo giproseso na mo na ami papilis diri nga amo siyang invite. So kaduha gyud refuse gyud siya to sign ya kaduha gyud na ang siya nagabang diri sa unahan. So sining abot niya diri mo giyaw-giyaw gyud siya maayo mo na to nga katong giingon niya sir gikan siya diri nanaog siya gipaguko dito ako instruction nga tuag ito pasa to ninyo siya kay dili pwede iyang biyaan na igsuon. So karon bakak gana siya miingon siya nga giharas giunsa na siya kanang na physical injury. Wa gyud na mo hikapa sir siya ra gyud na dito nagdagan siya dito pudong ubos iatangan na siya dito nga i-hold siya na anyo siya kay para kanang igsuon ipadatan niya na balik. Ay karon pag-abuton dito kung gilabtan pa siya sa tanod tiguang na yung tao niya di ka siya maunsa usay ang may tabo dia karon nagligid-ligid dito tuyo katong yang gingon nga gidapatan ko siya sa mga tao ni Modris barangay dito tinuod ay dili na tinuod sir siya ra gyud ana gibabagan ra gyud siya ana nga ginan siya nga gipuhat pagka moto nga abot din ha paanarte ba pinatumba nin siya ra gyud ana na kompleto man atong mga tao diha. So taas kayo ang pagrespeto ng mga elderly no ato na senior citizen na siya unya ang ako ara to gusto na ko ba nga iyan na doon ang kanang iya igsuon kay ug ari gud diri dako kayo may ang problema pa diri na papakaon lang daan na niya unsay among ikuan ang iyang ingon kap wala kuno niya gipasagdan yang igsuon unya nahibuon ko nganong ang iyang mga pagumangkon gipasangin lan man niya nga gikidnap kuno yang igsuon na di og mo na giingon nga ngano man kidnapon nga og gikidnap na sa tinud-anay sir no di na makitaan oy so itago na niya pero ang iya gyud lahi gyud dia motibo so ang nahitabuan na diri atong sample nato dinhi nga miingon siya nga gidapatan sa wagin na siya dapati sir wagin na siya gikapaw asa nagitukmod
siya ra na mismo nga gibabagan, siya ra ning kuan dito, ning wakli dito, nagpatumba-tumba. Mo to gitawagan na mo ang Station 6 kay para nga kami sa dire mapanalipdan sa ato dire nga kuan sa ato mga tao. Di man ta kaingon nga kanabita maniguro na sa ming amo, pero ako gi-explain sa pulis nga sir mao ni tabo dire, haras siya din ako, giayon ako sa istorya, pinabundak na ko siya dire, gihanap ako niya nga I want nga magbuhat ko incident report kay ana ngutana man kana mga imuha man ang kustodiya ka ha. So number 1 niya nga problema kay gusto din na niya iyang ibilin, sulti pa lang siya nga ibilin lang sa nako na dire kap kay kanang mintas mangita pa ko caregiver mo nang gingon caregiver og abangan naam siya abanganan gud sa akbang sa barangay. So mahitabo unta ato kay katong iyang ibutang dito sa barangay wala tatoy problema kung nakikistorya sa tarong iya man kung giharas diri isog sa kaistanan. Moto dito gidalan mo dito sa pulis no. Iyang gusto ibilin pero iya pong gusto may tabo nga iyang kwaon karon nganong anak man na siya kap. Motang ha kay gikan na dito sa Kamputaw kontra kay po ni ang kuan dito ang kapitan. Sunod iyang gibalhin dito asa to nga facility ikuha po niya igi-out gibalhin na po niya dito sa Kapitol giayo-ayo na sa siya dito ng Kapkili. In fact ang kapitan yun mutabang na dili ginaingon nga ikaw nga patabang iyo kag iya no kang dauton noon. Siya mo'y naghimo siyang binuang kay 5 kagisod og kanang kuan kanang hotel. Ang kapitan ng tatoy makabayad ato may gani kay buutan ang tagiya sa hotel wala kita mabayra. So mao na siya nga pagkuan na to gidala ng tap-tap na to iyang igsuon. Pag abot dito sa tap-tap kanang wa siya kakuan bag asa ba to giapas na po niya kanang patabang sa CHR. Karon ang hitabo si HR giaway na sad siya sa CHR. Kay grabe masiya may kuan gyud nga kani kinahanglan libyohan niya kamo na mo sa gobyerno kinahanglan inyuhan ako nako igsuon. So ingon ang CHR dili in taon ko kuan ma'am caregiver imo may hinuon og caregiver. Pila edad niya igsuon? PWD igsuon no? Wa ko ka kuan no pila edad ni aman diri siguro. Pero yang igsuon kanang PWD na? PWD na gyud siya pero makiistorya pa man gyud na siya. Iya lang di lang gito siya yung pero ayang igsuon wala na kidnap wa ni na missing gitaguan lang sa mga kabanay. Di actually gikuha na sa iyang sa iyang pagumangkon. Ko sa pagumangkon. Kay ibilin niya sa facility dito sa kuan kay mo lagi na mo na iyang gusto nga siya mo gunit pero di siya mo trabaho di pasagdan. What's my purpose siya nga siya mo kustodiya sa iyang igsuon pero iyang pasagdan? Nagisgot maguto siya about sa property. Kana ilaha na gyud na sa ilang kuan sa iyang igsuon no kanang sa property. Ug kung sa ilang problema siguro wala na ta-out na gyud ta ana sa ato sa barangay. Ako lang kay nadugay na mo nga ko kay pati na gyud na siya yung sa muka na gyud kay mi dire. Nakadungog na noon mi kay ang taga Guadalupe na nawag sa nato dire kay mo lagi na si Jacob iyang gikiha og kidnapping. Ako na nung na-notice ang iyang kinaiya nga iyang gigamit si Roger para siya galingon nga gusto. Sa mga gusto niya? Gusto siguro na niya nga ibaligya ang katong ilang property. Baligya para siya makakuha sa part kang Roger. Mao gina ako nadunggan jud niya. So diri ganiha sa ato sa barangay. Ako ginang niingon siya nga kanang na ako no siya ipatumar. Ipatumar mo na po kakapsula nga imong ipainom og diretso. Overdose na. Overdose kirig diri among gipatabang sa atong ipatumar niya na po katambal. Oo, di lang gidungan. Dungan jud. Sus buwangan ano si purpose niya ato? Okay, ambot lang unsay ang kuan mo nagingon nga dako kay nang sa niya nga pataka na siya patumar sa igsuon ihamang ka naman kasi ihang kustodiya. Paimno na nimo napo kabuk tabletas nga iyang painom kay Chinese drugs manguna. So di lang kay kausa kadua pag ikadua mo tun diri na wa naghugot na gyud mo seguridad nga amo na gyud siya nga dili na siya pasudnon diretso. Mga pure na sa insect no? Pure insect na siya. Pure insect na. Unya karon mo to nga gitabang so nadara in taon mo na nahadlok na igsuon nga mari na siya diri kay grabe jud murag ang iya hagyod nga kuan sige pwede na ko na mo Roger di na mi mo kuan ana
Kung nag-interview tayo karon ka para awareness ba kay bisan asa na pud siya lain mo at pud dangop na pud siya sa lain pud. Sir, mao na ni sir pati nagkanit-kanit gyud ni gikan og Kaputaw nang ato og atong Lapu-Lapu ospital, diri po tag ospital kay nakatabang ang saon ni siya. Sunod kang Kapkili. Dayon diri na sa mua. So nahitabo na diri na gid siya nasangit kay actually kusog ko mutabang og mga kuan sir. Diri mga homeless na agin ako na dinhi. Unya siya mismo ang kanang iyang igsoon amo ginagitagad maski og unsa na ka kuan ang iyang magwang na si Annabel. So ang iyang motive gud ani nga gusto niya kwaon na niya. Problema kwaon na nimo pero ay imutang diri kay remember nga usa ka buwan nakapin ko diri nag-alaga anay mo igsoon. So unsaon man nako di mo na gingon sir nga kani ding magtinanong tagtabang murag sakit unta gid ba nga nani nga puro taog binuangan ta diri. Pero wala na ako makita na niya sir nga na pasirespeto meski ganiha. Ang iyang istorya nga ang DLG nag-conference mi diri ni ingon pa gani siya nga kadtong sa inyo nga pag-interview nga duwa lang. So unsa man gid siya giminusan siya kana lang daang si HR krispitado kay nang si HR mahadlok ng uban og si HR pero siya wa siya mahadlok. Iya pa ganing giaway ang si HR nya istorya mis taga si HR gabi niadto siya sa kuan opisina kuno niya nagsinamok na sa didto gibrave niya dadaan niya preskuhan na pagkaon na wa ginadawata si HR kay nakaibaw gid siya unsa ni batasan na niya. So amo ta sir unsaon na nato kay ako no gingon tang kasuhan nato ko sagdahan lang nako na siya tiguwang na ba na naman ta murag naa sigoy diferensya na gyud na siya paala na lang ug lay uban na di kagwanta mo na yun ako nang panawagan sa uban nga mga departamento kay wa naman gyud na magrespeto DLG sa ombudsman mao na punoy target kay ombudsman ko di ko madlo kay kompleto ko sa papeles diri ug mao na imong kuan kung mahimo lang ta ni puso nang ta ni sa kuan nato nga kanang iyahang himo diri ron karon bisiguro na kamo na sa itirada na ron nga niingon na nga dito na ko bumburadyo way mahimo so kamo na san moy kuno ni anak kay every kuan gyud asya department murag wa na gyud siya respeto kadako na anak bianta nga kani ay sip sa kapitan diri wa gani siya mo respeto sa tuwa kung pwede pa lang yun ipadakop na to wa gihasulan mo sir kay dili mang miminaw kung sa iyang istorya iyaha gyud mingon siya na siya dahang dokumento nga iya ipakita unsa man dokumento ana diri tanan naay counter ani niya maski ang kapitan na tulo ka buok nag meeting mi diri nakaingon jud dili ni angay tagaan og importansya unta pero nakaguba og pangalan kay ako ang mga kaliwat gabi niingon jud nga ano man na naman ko wa jud koy kuan na ako lang nang tubagon kay dili gyud na ingon tinuod na iyang gipang-atag allegation sa kuha siya mismo dunay problema unta karon mo bitaw na nga iyang gusto to nasangit na sad na didto na pud sa USCA. So ang sa USCA na po ron naglabad na po tong president sa kanang senior citizen kay tungod lagi ana nga gusto gid niya kuanon kanang kuhaon ang kuan sa senior citizen. Siyang igsuon nga si Roger. Si Roger. Gusto niya siya muda sa senior citizen financial cash assistance. Financial assistance. Ang hitabo ron ang iyang gusto ana nga ang kuan ang katugod paghatag yun na mo sa wala jud ko musulti ana ning asa ning igsuon. Kay ako na nang gi-turn over dito sa DSWS, SWD. Kay kung ako sa hibaon asa mayon magsigsinamok na dito mo na mga karon diri na agi gipirmahan ni Ma'am Portia kani sa kining igso iyahang waan kaning iyang pagmangkon kaning sa social welfare sa DSWS ug sa DSWD. So sa amo ang pagkuan yun assessment yun ani dapat lang yun si Roger adto gini siya ni Jacob na Olaysan iyang pagmangkon kay naay capability ba mo na nga ang pag turnover nako sa DSWS ako na lang yun dito na lang so labi siguro makahibawon siya nga nasa DSWS sa mo ko na sa balik dito excuse me mo na nga pagkaron wala out na diri sa barangay pero giagi na siya diri
Mayo kay na napos tubangan. Kap kanang kuan na bayang Pasko di mayo kay ba. Pero mao din na iyang gibuhat. Sige siya ingon na if ombudsman tay ka ko di jud ko madlok ma'am kay I have all the evidences na rin unsa iyang gibuhat. Giunsa nimo ang tulo ka kapitan. So hopefully ang katong uban na to mga media man nga moanha na pud na sa inyo ha kay mauman sa Bumbo Radyo maora ba gyud na ang ihang estilo gyud diri. Unya nahinawat ta unta nga mausab unta na siya yung una-una gayra na sa Ginoo nga iarbang gigamit ang Ginoo siyang pag grabe jud. Speaking sa ato ang yun no tinuan karon dito na siya sa Bitel nga kanang church no. Iya sa nang ipabayan suon dito. Naa na sa bench na puanan gibili na skili diha. Unya nanguan mo gid siya sa mga pastor dito mo nang nasuko na gid na mo nang gi-out na siya dito. Eh mura bag iyang gamiton ba nga shield na niya nga para gyud siya naasige si madawat. O na inana ako lang yun yung nabil nga undangan ng tao na ma'am kay ang mga tao makaingon na dyan nga unsa magklasiya sa pagkatao kung imuha na igsuon under custody imong panggaon di kay imuha na pasagdaan para diri o kiha ka na mo abandonment unta pero ang style niya sir kay abandonment yun is totally wa na yun na siya mubalik na diri mo tan-tanaw na siya so mo lagi na umaro jud ka mao gyud siya. So ang amo lang diri problema na nimo kung maasa ka pa dong imuha nang kunon og sige ka panahon diri namo karon gitubag na kanamo ug unsa na imong pagklases pagkatao. Na to ta ma'am nga magtinarong na ka kay tiguan na ta ma'am hapit na. Ang final kuan na jud ka no nangita na kag buslot ug adto kag langit. So ako kanon dinhi nga dili unta ang uban nga ma-suffer against pareha namo diri sa namo ang barangay kung giunsa minimo diri.